Welcome back to our YouTube channel, Vlogger Yours Truly, Sister Jojo Nopal. Good morning, Happy New Year. God is good all the time and praise the Lord. So atong pagkahisgutan karon mao ang solemnity of Mary, the Mother of God, nga usa kini ka kapistahan o kasaulugan sa pagkainahan sa Dios nga importante kaayo kay kini mao usa kini kabalaan nga adlaw ug obligado ang mga miyembro sa simbahan sa pag-attend sa kapistahan sa ato ang inahan nga si Mama Mary. Ug nagpahinumdum usab kini sa papel sa bulahan nga berhin gihimo og giplano sa kaluwasan nga si Kristo na tao na himong posible pinaagi ni Mama Mary nga may otoridad o sugo. So atong mabasa sa Lucas 1:38 nag-ingon, be it done to me according to thy word. Ug dinha nagsugod ang bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Sa pagsulod sa sabakan ni Mama Mary, ni Jesus Christ, dito na ang bag-ong kinabuhi. So, kita ang mga Katoliko, aragin natong bisiya o bisan dili mga Katoliko, kitang tanan nga kini mao ang December 31, mao kini ang kapistahan sa pagtuli sa atong Ginoo. Gikan sa iyang pagkatao, 8 ka adlaw nga natawo si Kristo, sumala gayud sa tradisyon sa mga Hebreo-hanon nga pagatulion. So, aduna usab kitay daghang tradisyon sa New Year. Usa na niini nga aduna tay mga party anang gabi busy kay tas nga tanan labi na magparty kay maning kamot na daghang kay preparasyon. So magluto tag mga pagkaon nga special gyud nga pagkaon. Tapos aduna pa kitay pagtuo nga magluto ta nga puno gyud kayo ang kaldero ug ang sudan punon gyud ang kaldero kay aron dili kita mahutdan aron naglihi kita nagpalihi kita nga abundansya. So ana usab dinha ang drink, inom nga hangtod mga limot na ta, nangahubog na ta. Tapos ana adina ang kanta o nga malipayon kita nga mutagbo sa bag-ong tuig. O ana sabihin nga mutan-aw kita og mga fireworks nga display, no? Ana sabihin ang daghang pabuto nga sa unang panahon kung musimba mi mahadlo ko ini gawas kay daghan kay pabuto. Unya tuyoon ra ba ang pabuto nga ibutang gyud sa imong duol, mabungog ka. Unya tuyoon pag yun nga kanang kanyon nga kawayan butangan og lata. Daghan nga samad, daghan nga putol ang kamot. Imbis bag-ong tuig, daghan na hinuong na tanggal sa imong lawas, imong tiil, imong kamot or mata, mao nga karon dili na kaay tanto. Ug ang pagtuo manggod nato nga ang pabuto mao kini ang pagwagtang sa mga dimalas ni anang tuiga. Sugato na tong pabuto, mga tanggal ng mga dimalas. Ug anaa pa gyud usa nga kininglingin nga prutas nga ato gining ginamithi pag-ayo nga andaman gyud ni nato og kwarta nga mopalit og 12 o 13 ka prutas. Kay kini nagatimaan o nagtuo kita nga maghatag og swerte og maaboy na sa atong kinabuhi og napay giingon nga kalinaw o bugnaw nga hunahuna sa pamilya. So daghan kay tag mga pagtuo mabita na ang asahay mamahal sa pag-ayo ang mga prutas nga lingin anang panahona. So asahay kay malate man ko palit kay kaniliging maumaoray kwarta nga mapalit gyud kay swerte. So mao to nga ang mapalit mga linghod nga lingin nga prutas nga mga hilaw. Bahala na lang hilaw basta kay dunay lingin nga prutas ibutang sa lamisa kay aron pagwagtang o aron pag sugat sa swerte o pagpabuinas sa kinabuhi.
So maunay ato ang mga panlantaw. So ana usabin ha ang mga resolusyon nga atong pagahimuon. Mag-exercise ko. Okay na siyang mag-exercise aron pud mo taas atong kinabuhi. Mag-diet pataas sa kinabuhi. O gang pag-organisar nga i-organize na to pag-ayo din na sa atong panimalay. Okay kaayo na. O pagkat-on usab og mga bag-ong skill nga mao'y atong kalingawan. O magpuyo nga magkinabuhi nga buutan, magbinuutan. Mo ni pinakanindot nga resolusyon nga gikan sa atong pagkadili maayo atong paningkamutan nga magbinuutan na tarong tuiga, no? Tapos magdaginot aron madugangan ang kwarta nya, aron nya ginagmayon na lang gid magpalit na lang ta ginamos nya. Asahay ang anino na lang sa isda or buwad may atong kaunon aron aron lang gyud nga makalista og gasto. No, dili po na siya maayo nga resolusyon. Okay nga magdaginot ka. Kay kung once magdaginot ta para madaghan atong kwarta, mura na siya og selfish na taana. Okay lang nagdaginot ta aron daghan tong kwarta nyo mutabang ta sa uban. Maunta na ang ato ang bag-ong kinabuhi. Di kay nagdaginot ta para sa atong sarili. So pinakanindot na ni, no? Muundang tag sigarilyo. Kaya ang sigarilyo karon perti nang mahala tag 100 ng usa ka kaha. Karon ka ha kay bagyo man ang motog tagpila na. Unya gisunog lang nimo ang kwarta. Unya pagyod nagsigira ka og kanang gunit sa aso. Sa utot ni Satanas ang sigarilyo. Kayo kanunay imong ang imong health ug ang imong bulsa mo ay nagupa ni anang sigarilyo. Kaya nasayod kita nga gibutang gani dinha nga sa cigarette is dangerous to your health, pero tuyuon yun nato nga manigarilyo ta, no? Bisan perti nang mahala o makadaot sa atong lawas. Ug ang ubang mga bisyo sama sa sugal, sama sa inom, nga palahubog na kayo magtumba-tumba na lang. Okay lang nang drink moderately kay kinahanglan pud ta og alcohol sa atong lawas pero dili maginobra, no? Kay makadaot na sa atong lawas o sa atong bulsa o makaguba sa pamilya. O ingon man usab ang mga bisyo nga grabe, unsa may mga bisyo. Ang mga chicks boy, no? Hinahinayon na or kuhaon na utang-tango na nato karong panahon na bag-ong kinabuhi na ta kay natawo si Kristo, no? Magbag-o na ang atong kinabuhi. Sunod, kaya na kana nato nga muundang sa mga bisyo, dili na nato kaya sa atong kaugalingon. Kung dili atong isurrender sa Ginoo ang tanan. Ug tabangan ta sa Ginoo pagtanggal niya ang mga bisyo ha. Kung mo connect ta sa Ginoo. Pero bigay ta mo connect sa Ginoo, the more ka ng mga bisyo nga mo'y makapatay sa imong lawas o sa imong kalam. So, ang pagahin sa udugang panahon sa pamilya mo ni pinakanindot nga tagaan mo og taas nga panahon ang imong pamilya ug ang imong mga higala. So kaming mga OFW, mga higala ra gyud ang among mahatagan og gahin sa kun asa mami nga nasod. Ang among pamilya layo gyud kaayo, pero isipon gyud sa pamilya nga miantos ang mga OFW aron lang alang sa kaayuhan sa pamilya nga dili unta makasinati og lisod-lisod, no? So mo na nga atong paningkamutan mga kaigsuonan ko ni Kristo nga ang bag-ong na tao, bag-ong kinabuhi nga naa sa sabakan ni Mama Mary nga si Jesus Christ, kining tanan nga mga dautan na mga kinaiya atong tanggalon. Ang atong pagkalibakira, ang atong pagka-judgmental, ang atong mga dautan nga mga pulong nga mogawa sa atong bama. Ang tanan nga mga dautan atong paningkamutan i-change nato nga mahimong bag-ong kinabuhi. O mahimo lang ni natong tanan kung kita nagakonek ngadto sa Dios. Kay wa tay mahimo kung wala ang Ginoo nga mao'y mutabang ka nato sa paglig-on sa atong kinabuhi. So bag-ong tuig o bag-ong kinabuhi. Pagka nice paminawon nga maningkamot kita nga babag-o ang atong kinabuhi para mahimaya ang Dios. Ilabi na diha sulod sa pamilya kay ang pamilya mo'y una or mao'y
gamay nga simbahan, basic, no? So atong paningkamutan nga karong bag-ong tuig nga atong nga mabago ang atong kinabuhi. Mamalandong ta mo ni atong kabisihan. Dili ta kay magbisi na ta, okay ra nang magbisi ta sa mga pagkaon or sa lingin diha nga prutas, pero ayaw himua nga ang prutas mo na imong gisaligan sa imong swerte. Pag unsa man ang prutas diha nga lingin, kung wala ang Dios sa imuha o dili pud ka mulihok o mulihok man gani ka, wala ang Dios sa tua, ang grasya mga usik lang. So ang pinaka-importante karong bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi nga si Kristo atong papuy-on sa atong kinabuhi. Viva! Happy Fiesta sa pagkainahan sa Diyos, Mama Mary. Mayong buntag o daghan kay salamat sa tanan.